Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 16 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 19, bersikulo 1 ngadto sa 10. Si Jesus miabot sa Jericho ug samtang miagi siya, may usa ka dato nga ginganlag Zakeo nga pangulo sa mga kobrador sa buhis. Naninguha siya pagtan-aw kung kinsa si Jesus. Apan mubo si Zakeo ug wala siya makakita kang Jesus tungod sa panon sa mga tao. Busa midagan siya una sa panon ug misaka sa kahoyng sikamoro aron makakita siya kang Jesus nga muagi ni adtong dalana. Sa pag-abot na ni Jesus ni adtong dapita, mihangad siya sa kahoy ug miingon kang Zakeo, "Kanaog dayon, Zakeo, kay adto ako moabot sa imong balay karong adlaw." Midali pagkanaog si Zakeo og sa dakong kalipay midawat kang Jesus. Ang tanan nga nakakita niini nagbagulbol. Kining tawhana na misita sa balay sa usa ka makasasala ug mitindog si Zakeo og biingon sa Ginoo, "Sir, paminaw, ihatag ko ang katunga sa akong katigayunan ngadto sa mga kabus. Ug kun ako nakalimbong kang bisan kinsa, ulian ko siyag 4 kapilo." Si Jesus miingon kaniya, "Karong adlaw miabot ang kaluwasan niining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, kay mianhi ang anak sa tao aron pagpangita ug pagluwas sa nawala." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.